kaigsuunan, paghatag niya sa adlaw igpapahulay, wala gid siya nausab. So nagpabilin ang adlaw igpapahulay. Dindugang pa sa Salmo 89:34 nagaingon, dili ko pagalapason ang akong mga tugon, ni pagaalisdan ang butang nga migula sa akong mga ngabel. Matod na siya sa Dios mga kaigsunan. So ang Dios wala gyud nag-usab sa adlaw igpapahulay. Ikaduhang pangutana mga kaigsunan, kinsa man ang nag-usab sa igpapahulay sumala sa Biblia? Si Jesus ba? Ang mga tinunan ba? Tanaw nato. Dili si Jesus. So wala usaba, wala ni Ginoong Hesus ang adlaw igpapahulay. So dili siya ang gausab, dili ang Ginoo, dili usab si Jesus. Ang iya ba kang mga tinunan? Tanaw na to unya. Nagingon rin sa Hebranon 13:8, si Jesucristo mao sa gihapon, kagahapon ug karon ug hangtod sa kahangturan. So sa Ginoong Hesus wala gid siya gausab sa adlaw igpapahulay. Kay siya mao sa gihapon, kagahapon ug karon hangtod sa kahangturan. Kay gihatag naman ng sugo sa adlaw igpapahulay, wala gina siya, wala pud gi usab. Sa Lucas 4:16, ug siya miabot sa Nazaret, diin didto siya magtubo ug sumala sa iyang nabatasan. Siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay ug siya mitindog aron sa pagbasa. So gumingon galita mga kaigsuunan nga nabatasan sa ato pa kinaiya na gina nila. Dito kinaiya ni Ginoong Hesus. Batasan ang pag-adto sa sinagoga. So unsa man na siyang sinagoga mga kaigsuunan sa atong kapanahonan karon, equivalent niya is mao ang simbahan. Batasan ni Kristo ang pag-adto sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay. Adlaw nga ikapito sa semana, wala kini niya usaba sama sa panguna-una sa uban. So kanang ganauna nga giusab ni Ginoong Hesus nga mao isulti sa uban nga wala na siya nga kasuguan, dili na siya tinuod mga kaigsunan kay iyang nabatasan matag adlaw igpapahulay mosulod gid siya sa sinagoga o sa simbahan. Then kinsa man nag-usab sa igpapahulay sumala sa Biblia, ang iyabang mga tinunan, dili ang iyang mga tinunan mga kaigsunan. So wala giusab sa Ginoo, wala giusab ni Hesus, wala giusab sa mga tinunan. Nag-ingon rin sa Acts chapter 17 verse 1, ug sa hingagian na nila ang Ampipolis ug ang Apolonia, sila nahiabot sa Tesalonica, diin didto ang usa ka sinagoga sa mga Hudyo. Og sumala sa iyang nabatasan si Pablo misulod nini, og sulod sa tulo ka semana siya nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan. So si Pablo mga kaigsuunan, bisan pag nagbiyahe siya matag adlaw igpapahulay nga mao ang adlawng Sabado, musimba gid siya mga kaigsuunan. Si Pablo usa sa mga apostoles sa Ginoo, nagsimba sa adlawng igpapahulay. So wala nila usba mga kaigsuunan. Kinsa man diay ang nag-usab sa adlaw igpapahulay? Mao ni atong matubag karon mga kaigsuunan. Ang mga kadagkuan sa iglesia nagaangkon niini. So mga kadagkuan mo'y gaangkon nga sila mo'y nag-usab gikan sa adlawng Sabado, adlaw igpapahulay ngadto sa Domingo. Nag-ingon ra sa Ezekiel 22:26, ang mga kaparian nagalapas sa akong kasuguan ug gipasipalahan ang balaan butang. Kinsa day mga kaigsuunan? Matod sa Ezekiel 22:26, ang mga kaparian nagalapas sa akong kasuguan ug gipasipalahan ang mga butang. Ngano ka? Sila sa Ezekiel 22:26, sila wala magbutang og kalainan, taliwala sa balaan, dili balaan. Sila wala magatudlo og kalainan, taliwala sa mahinlo ug sa mahugaw. Wala sila gatudlo ana mga kaigsuunan. Inyong nadunggan kagabi
gitudlo pinaagi sa atong manual sa Biblia nga unsa dunay gigahin ang Ginoo nga angay natong kanon mahinlo og mahugaw. Wala ni gitudlo sa mga kaparian nga dunay mahinlo og mahugaw. Then dugang pa og gitaptapan ang ilang mga mata gikan sa akong mga adlaw igpapahulay ug ako gipasiplahan diha sa ilang taliwala. Nganuman mga kaigsunan, Domingo sila. Unya ang sa Biblia nga mao atong manual adlaw igpapahulay Sabado. Mao na ang ilang napasiplahan. Pagkadaghan sa mga katawhan ang nalimbungan niini ilabi na nga kini ginapanudlo sa mga kadagkuan sa iglesia nga igpapahulay nga gibalaan sa Dios giilisa na. Nag-ingon ang Ezekiel 22:26. Kisay gailis ang mga kadagkuan sa simbahan or mga kaparian. Mao ni siya nga mga referensya mga kaigsuonan. The Converts Catechism of Catholic Doctrine. Libro nga masulat sila nag-angkon nga sila'y gausab. Pangutana una, unsa mang adlawa ang igpapahulay. Sa libro ni siya mga kaigsuonan, The Converts Catechism, ang tubag sa ilang libro ra usab mga kaigsuonan, Sabado ang adlaw nga igpapahulay. Ikaduhang pangutana mga kaigsuonan, nganong nagbantay man kita og Domingo imbes nga Sabado? Sa ilang yapong libro mga kaigsuonan, ang tubag na adra, tungod kay ang Katoliko nga iglesia nagabalhin sa pagkabalaan sa adlong Sabado ngadto sa Domingo. Kay kagayna mga kaigsuonan, giusab ba sa Ginoo? Wala. Giusab ba ni Hesus? Wala. Giusab ba sa mga tinunan? Wala. So natubag mga kaigsuonan kung kinsay nag-usab gikan sa adlong igpapahulay nga Sabado ngadto sa Domingo. Then dugang nga referensya mga kaigsuonan, kana siya The Converts Catechism na siya nga libro. Kana nga referensya mga kaigsuonan, Faith of Our Fathers, A House Divided. Unsa may sulti ana nga referensya mga kaigsuonan. Ilaan ang libro. Nag-ingon dira sa nga sinulat ni Cardinal James Gibbons 1917, mahimong basahon nimo ang Biblia gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag. Apan dili ikaw magakaplag bisan usa lang kalinya nga nagapamatuod sa pagbalaan sa adlawng Domingo. Ang Biblia mga kaigsuonan, ang libro na nagsugod sa Genesis paingon sa Revelation. Apan bisag unsaon nimo na isag basa, wala jud kay mabasa nga ang adlawng Domingo mao ang balaanon alang sa mga katawhan. So mo ni ilang libro mga kaigsuonan gaadmitar nga bisag basahon gikas Genesis paingos pinadayag, wala jud kay makit-an bisan usa lang kalinya nga nagpamatod sa pagbalaan sa adlawng Domingo. Sa Acts 5:39 mga kaigsuonan, nagaingon dira, apan si Pedro ug ang mga apostoles mitubag nga nagingon, kinahanglan mo'y among tumanon ang Dios, inay ang mga tawhanong kagamhanan. So, kung papilion mga kaigsuonan, sundon ba ito ang balawod sa Dios o balawod sa tao? Matod ni Pedro mga kaigsuonan sa Acts 5:39, kinahanglan mo'y among tumanon ang Dios, inay ang tawhanong kagamhanan. Kay diha kang Kristo, aduna kitay unsa man. Basa ko na ba kay bising katulog na? Gugma nga dili masukod. Ikaduha, kalipay nga dili ikasaysay. Ikatulo, kalinaw nga dili matugkad. Ikaupat, kusog nga dili maluya. Kinsa man ninyo diri nga ganang dunay kusog nga wala gi kaluya? Wala gid no? Pero diha kang Ginoong Hesus, adunay kusog nga dili maluya. Ikalima, pahulay nga dili matugaw. Ayaw lang po na pahulay dayon ha. Then sunod, paglaom nga dili mapakyas. Then sunod,
Kaluwasan nga dili kabayran ug sa katapusan kinabuhi nga wala nay katapusan. Kaya nga naman, diha kang Ginoong Hesus na ang kinabuhi. Adunay referensya mga kaigsunan usab kining gitawag og Religious Digest matud ni T.J. Wallace November 1942. Kita nag-ingon atong bantayan ang usa ka adlaw sa semana, ingon nga adlaw sa pagsimba, ug kita nagkasabot sa unang adlaw sa semana. So kinsa day kasabot-sabot mga kaigsunan? Sila ang nagapangulo sa mga kadagkuan nga mga simbahan, mga kaparian o uban pa. Sila day kasabot-sabot nga ibalhin lang Sabado ngadto sa Domingo. Kaya nga naman, wala usba sa Dios, wala usba ni Ginoong Hesus, wala usba sa iyang mga tinunan. Unsa man dihay ang nakagapos nato mga kaigsunan. Mao ni siya ang gitawag nato og tradisyon. Daghang mga tradisyon na pasapasa gikan sa mga katigulangan, gikan pa sa unang panahon hangtod sa tong kapanahonan karon nga napanunod. Mao na siya gagapos mga kaigsunan, mao ang tradisyon. Nag-ingon rin sa Matthew 15:8, kining mga tawhana nagpasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. So taman ra sa mga pulong nga pagdaig magsunan, pero unsa day layo ang ilang kasing-kasing. Then dugang pa sa Matthew 59, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. So mas gipadako nila ang kalagdaan nga gipasapasa gikan sa mga tao. Wala sila nakabase sa atuang manual nga mao ang Biblia. So karon, unsa man ang imong giya sa imong pagkinabuhi? Ang Biblia nga mao atong manual o ang tradisyon nga gipasapasa nga mga kalagdaan gikan sa mga katigulangan? Sa Proverbs 16:25 nagaingon, adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa tao, apan ang katapusan niya na mao ang dalan sa kamatayon. Mao nang di ta magsalig sa atong nahibaluan mga kaigsunan, di ta magsalig sa atong kaugalingon nga kakuhan, kay kung ato ang kaugalingon sa saligan, mapaingon kita sa dalan nga ang katapusan mao ang kamatayon. Kinsa man ang atong himuon nga agalon sa atong tagstag sa kinabuhi mga kaigsunan? Si Jesus o kining mga pangulo sa iglesia? Ang pagpili mga kaigsunan nato adunay duha dako nga kagahom sa atong pagkinabuhi nining kalibutana. Nag-ingon rin sa Jeremiah 7:23, apan kining butanga gisugo ko kanila nga nagaingon, patalinghugi ang akong tingog ug ako mahimong inyong Dios.